YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Ang naisulan nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Tina, hingkod ang pangidaron. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa among bahay nga nabaligya. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. O lagi, ma'am. Maningkamot ming makabayad anang utang nga, ma'am. Ayaw lang in taon mig iki, ha? Mobayad lagi mi? Oo, ma'am. Oo, lagi. Maningkamot mi. Ay lang in taon ng kiha-kiha kay mauwaw mi. Uy, labi na ang among mga anak. Oo, sige, ma'am. Salamat kayo sa pagsabot. Bye. Ma, si Ma'am Brenda na pud. Lagi nak. Ikiha naman kunutan niya. Unsa? Iko gusto mapriso tina. May mapriso ba gud anang utang ma? Basin kay dako-dako naman gud ang atong utang niya, day. Nagkadako tungod sa interest. Pila man day kuno ang utang ma? 50,000 na kuno. Ha? 50,000? Uy, dako ang gudana ma. Nagsugod ra gyud nas 20,000 pagka-ospital ni Papa nimo. Dayon, nadungagan pa. Maong miabot og 50,000. Unsa una man na to pagbayad ana ma uy. Ay, ngon bitaw ko ninyo nga di lang ko pa-hospital kaniadto. Unya kuno pa ka na mo ipa-ospital adto pa. Wa sa lang tatay utang ron. Oh, unya wa na sad ka. Dili na mao pa oy. Makit-an ra gyud ng kwarta. Kung ang kinabuhi ang mawa, wa nag-rewind pa. Mao sige ra oy, bahala magkautang-utang ta. Basta kay gikauban ka pa namo ni mama. Pangitaan na yun ang paagi, ang saon pagbayad ng atong mga utang. Unsa kahakon ato na lang ning ibaligya ang atong bahay. Ha? Bahay ra gyud ang pwede natong mabaligya ini kay Timberland man ning yuta ang atong gitukuran sa bahay. O maora magini ang atong napundar. Wa matay laing kabtangan. Unya, kung mabaligya. Asa man tapuyo pa? Mangita lang una tagkabangan. Mao nga, pangita mo og bayad. Oo, sige. Ako'y palit ninyo inyong bahay. Salamat, sir. O, unsa may atong paagi ini, sir? Maghimo tag kasabutan. Nga kining inyong bahay, napalit na ako sa maong kantidad. Bisan og 110 lang gud. Ang importante nga may papel kong magunitan nga ako na ang bag-ong tag-iya ining inyong bahay. Ay, problema na, sir.
Opirma mi. Og mangita taglaing mo witness. Puyan ba ninyo ning among bahay, sir? Kay mohang nyo sa bunta, mi sir, o pila ka adlaw. Aron mi makalalin ba? Ay, dili ko mo puyo ininyong bayo eh. May bahay naman good ko. Plano ko ning paabangan. Ha? Kung mauna, sir, kami nalay mo abang ini. Aron dili nami magbalhin-balhin. Oo, sige. Kana pa nga, dili na ko mangita pag muabang ininyong bahay nga akong napalit. Nisugot ra nakapalit sa among bay nga kamera usab ang muabang sa among bay nga among gibaligya niya. Nagpasalamat mi kay dili naman mi matagbaw og pangita og bay nga among kabalhinan og magkakot-hakot pa sa among mga butang. Nakabayad gyud taon mi sa among utang nga 50K. Bahala og nabaligya ang among bay basta kay may kalinaw na mi sa hunahuna nga wa nay magsigi og tawag namo aron maningil og manghulga sa akong parents nga ikiha. Apan niabot ang higayon nga papahawaon na mi sa among bay sa nakapalit ini. Onya? Ha? Papahawaon na mi nimo, sir? Kay gamito na nako ang akong bahay. Ako ning ipa-renovate og maunay among puyan. Sir, Unsa, sir? Hala, sir? Papawaon mi dayon? Sa daling panahon unta, kay naminyo namanggod ang usan nako ka anak og adto sila balhin sa among bahay. Mong kami sa akong asawa ang muokupar din eh. Pwede hindi lang karon dayon, sir. Oh, siyempre. Di masag ko ingon anak sa bahis ko. Taga-amat na mong higayon nga makabalhin. salamat kaayo, sir. Okay, sige. Maorte akong tuyo ninyo. Ug maayo unta kung makabalhin na mo dayon. Kay sulbuwan na ang kasal sa among anak. Ug magpa-renovate pa mi aning inyong bahay. Sige, sir. Salamat. Sige. Alfredo, unsaon man nato ini ron? Asa man ta mo balhin nga papahawaon naman tas nakapalit ining atumbay? Ay kasayon, anak. Tabangan to makatukod og laing bay. Unsa tiyo? Panday ba ako? Tabangan na to ang pagpatukod sa bag-o yung bay. Bisag gamay lang god, bisag payag lang. Importante nga, di mo mawanan o binitan. Pilara na. Digang kahoy o kwarya, tumagamit ka, tumahaligi. Digang lukay nga matop. Puitawayan nga itong isawag. Bungbong itong problemahon. Unya tiyo, asa man pod mi magtukod og bahay. Di harap mo sa giangkol yung yuta. Doon sa bay nga inyong nabaligya. Sige tiyo, akong inon sila si mama ug papa. Nagtinabangay cute ang atong mga parentes pagpatukod sa atong puyang ina. May kapuyan na cute taday. Mao gyud ma. Basta magtinabangay lang, masulbad naman gyud ang problema. Unsa man eh? Uy, anong may bahay mo nga gusto din eh? Sir, amo ng payag. Anha naon niya may mubalhin diha. Dili mo pwede makatukod og bisan payag man lang tupad ining among bahay nga akong napalit ninyo. Kay ako na ning luna. Ha? Nakalitan ko sa gisulti sa nakapalit sa among bay. Kung nganong giangkon niya nga iyahan na ang yuta, nga bay naman ang among gibaligya niya. Wa may labot ang yuta. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Usa ka timberland kining yuta nga among gibayan. Unsa man di balaod aning pag-angkon sa yuta nga timberland? Pwede ba ni namong mapatitulohan og kami na ang manag-iya? Ikaduhang pangutana. May bay may nga natukod sa usa ka timberland. Among nabaligya ang bay, apan ang kunon man hinuon og apil niya ang yuta nga bay raman ang among gibaligya. Husto bagod na. Ikatulong pangutana. Gusto unta namong magbay kilid sa bay nga among nabaligya. Dili man sad mosugot ang nakapalit sa among bay. Unsa may among buhaton? Ikaw pa tug katapusang pangutana. Doon nami kasabutan sa nakapalit sa among bay nga pinirmahan namo ug may usa ka witness. Nga klaro man nga bay ra ang among gibaligya ngadto niya.
Wa man sa kasabutan nga apil ang yuta. Unsa may among buhaton ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tina. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og akong tingog, it's me, ako today, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal. Of course, ang mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema sa mga gibiyaan, nasawi, gipasakitan, gipasagdan, giblock, ang saba, gi-unfriend. Uy, hala, ipada ng inyong suwat bi, ato ng paghahisgutan din ha, no? Ang mga problema na sa ato ang mga kabutangan, dokumento, relasyon, pagpatrabaho, ug uban pa din ha, nga nagkinahanglan sa kaalam sa balaod. Attorney Elaine, good na guys. Ako gimutubag ana. Very ready to help you. Of course, sa mga medical nga mga pangutana o mga problema na agyod si Dr. Rene Obra nga motubag sa inyong mga pangutana. Busa, unsay buhaton? Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang mga naminaw nato karon sa ato ang programa ug ang mga naminaw nga maski pag humana ang time slot pero kay naaman tay Facebook, na YouTube, nakapaminaw ra gihapon mo sa ato ang programa. Big shout out to everyone and to all of you. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagsuporta, paghigugma sa ato ang programa. Sus, one of the longest running radio program ni in the country. Kana gyud, kaingon jud ko, daghan jud mayon nga attorney, sukad pag gid mi pagkagamay. Actually dili pa gani siguro akong tingog ang inyong napamati, no? Ang tingog pag yun sa the one and the only at that time, may her soul rest in peace, Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso, nga maog yun nagspasiugda aning programaha, wa sadyoy makatupong, wa gyoy makalabaw in town ato ni Tita Lourdes, no? Gikan na siya sa Alicia Bohol. So big shout out yun ninyo tanan mga naa din ha sa Bohol, mga naminaw nato karon. Kumusta mong tanan? Marso na gyud guys. Sugod nag init no, kamaton mo. Dili ang ulo ha. Nga na hagbay ra mapig maski wa pay Marso attorney init na gini ang ulo. Ogoy, di ta mo sabay sa kainit sa panahon. Dapat kita magpabiling kalma ug bugnaw atong pangisip ug atong utok. Bawal putong, bawal maglagot. Mabatitag naong, oy, umagsikit ag alboroto, ya alkansi kita kay ampikas, mamuraragwa na. Ya kuman mo, samot ra ba tagkalagot usahay, agoy, ayaw sakye. No? Kay usay gara-gara na. Ayaw ay tupungi niya alkansita. Magpadata. Hawat lang niya. Ana lang good kalma. Kalma universe ta guys, ha? Hi, letter sender nato karong adlaw si Tina, 30 years old. Wa man siya musulti pila edad niya, no, si Tina, pero wa pud pa akong tan-aon be. Gipadamang gud niya sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Gani lahi ang iyahang pangalan sa Facebook. Di lang po nako ihisgot kay basta di sad siya ganahan, no? Isibya nato yang pangan, but thank you kaayo to you for writing to us ug sa imuhang pagsalig nga kami makatambag nimo, no? Sumo nang nisuwat gyud ka. Okay? Naamang gud ni silay balay nga nabaligya siya ug sa iyahang mama, no? Unya kay naalagi sad sila'y mga utang kani gyud usahay sa kalisod usay mapugos ta, no? So nahog sila nga ilahang napugos sila kinalagi utang, gibaligya nilang balay, unya ang katong nakapalit nisugot ra pud nga nag-abang sila. So instead of the owner nahimo na hinuon silang renter sa ilang kaugalingong balay pagka lisod, no? Unya that way nakabayad sad sila sa ilahang utang. Kaso lang nga
nagkaproblema pud ni. So una niyang pangutana, usa ka timberland kining yuta nga ilahang gibalayan. Unsa man di ay sa balaod kanang pag-angkon sa yuta nga timberland. Pwede ba namong mapatituluhan og amo ng mapanag-iya? Okay. Kay nagkaproblema man sila kay ngano ang ilahang manggod di ay balay. Ang gitukuran nga yuta, ang classification timberland. Okay. Kaning kabahin sa mga yuta guys ba? Lain-lain ni silang classification na ay residential, na ay agricultural, na ay commercial, o naapoy timberland. Nganong need man na to i-classify ang mga yuta? Kay tungod, dinhanlan manggod ta mo zone. Kay imagine na, ug di nimo i-zone ang kanang dinhas ayalam, tukod kag balay nimo dinha, nga nakatunga-tungas mga building dagko kaayo. Or balihon na to, tukod ta direk mga balay diri, kuman kalit lang nimo tungang ayala, nanay warehouse, napad industrial, no? Daghan ka na sa classification. Depende sa gamit, kay gina-zone man pud na nato, depende sa area. So kung unsay nakabutang dinha, maura nay allowable use para sa classification anang yuta. Ang timberland, on the other hand, is a classification that would say nga ang tag-iya na gobyerno ug dili na siya mapanag-iya ug lain nga tawo or pribado nga individual, maski pag korporasyon or private individual. Timberland ang pasabot ana. Although, naanay mga certain exemptions nga applyanan nimo kung musugot ang DENR. Kay kanang mga timberland, sakop man na sa DENR. Kay ang part man sa kalikupan nga ilahang gitagana, kay di man tanan pwede na tuhot doon nga gamiton. Gamitog balay, gamitog mall, gamitog airport, gamiton og warehouse, dili man. Magbilin man gyud ng gobyerno nato para pod sa atong kalikupan nga dili sad siya pwede hilabtan or gamiton. No? So, pwede na siya nga makahatag kag exemption, no? So kung naabay balaod, pero di ko ka-guarantee kung i-allow mo. You have to go to the DENR para ma-check ninyo kung pwede ba mo for exemption o ma-admin title mo. Okay? Ikaduhang pangutana, may balay mi nga natukod sa usa ka timberland. Among nabaligya ang balay. Apan ang kunon man og appeal sa nakapalit ang yuta. Husto bagod na. Okay, dili siya sakto. I hope nga imuhang gibaligya ang balay ra. Kaya ang kanang timberland, di gyud na nimo mabaligya kay di man katag-iya. Pero pwede man og ang balay lang ang iyahang gipalit. At the risk nga kung papahawaon mo sa gobyerno, wa sad gyud siya mabuhat but to vacate the property. Okay? Pero, pwede nyo mabaligya ang balay. Ang balay ra, but the timberland cannot be owned by anyone. Maunay giingon nga inalienable and indisposable. Dili siya pwede mabaligya, di pud siya pwede maangkon. Okay? Ikatulong pangutana, gusto na unta namong magbalay, kilid sa balay nga among nabaligya. Di man musugot ang nakapalit sa among balay, unsa man ang among buhaton. Okay. Wa ko kabaw unsay inyong kasabutan o giunsa ninyo pagbaligya. Ang number 1, i-assume na ko nga nagtuo mo nga mabaligya ninyo kay kamoy tag-iya sa yuta. Nagsabot mo nga unsa kadak-a ang yuta nga palito niya, dili ba ang tibuok luna or ang area ra kung asa ang balay. Kay kung muna yung kasabutan, pwede ka mo tukod. Pero kamong duha, wa gyud mo gigipanag-iyang yuta kay timberland man siya. Pero pwede ka makatukod dito until ingnon kas gobyernong hawa. Okay? Unless lihokon na nimong papilis nga makakuha kag sulay og exemption kung tugutan pug ka. Ikaupat og katapusang pangutana, do na mi katsabutan sa nakapalit sa among balay nga pinirmahan namo og may usa ka witness nga klaro man nga balay ra ang among nabaligya. Wa may kasabutan nga appeal ra ang yuta. Unsay among buhaton ani? Aw, kana nga klaro ang atong kasabutan, kana pod ang ato ang sundon. Dili niya pwede pod moingon nga i-assume lang nato no nga legit ang inyong pagpanag-iya sa yuta, then
kinahanglan nga mutuman siya nga iyang napalit ang balayra, dili ang tibuok luna nga imo pong pagtuo, imo pong gipanag-iya. Pero again, mag-remind ko, timberland ni why tag-iya ninyong duha, no, kung maabot ang panahon. Pero of course, wa man po mo pugong ni mutukod ka kay wa sa jay katungod mo pugong kay di sad siya tag-iya. So para nako padayon lang sa dinha og tukod, I am not, pero with the knowledge nga giwarningan mo nga kabaw mo sa risgo nga inyong giatubang in the event nga maingon ang DNR nga dili mo pwede dinha. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Nalin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Art of Letting Go. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagikaroon? Mukunig sa kababae nga taga Cebu City. Ang ito ang tatampo, nagdasingan nga Nalin. Unsa? Manguyab ka na ako? Oh, Nalin. Unta, hatagan ko na mo chance. Nganong dili? Buotan ka. O nahibaw ko nga tarong ka nga pagkalalaki. So, okay na? Isugot na ko ni mo. O, Roy. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Nalin. Babe, mag-iipon na ta? Oo niya. Kesa may mobalhin na to nga. Dool raman akong apartment sa trabahoan. Ako na lang mo balhin. Oh, sige. Babe, kuy ka. Asa man ta? Ato ta sa amo inig weekend. Paila-ilad ka sa akong pamilya. Wow! Seryoso na kita ito relasyon, babe? Uy, sa sinugdanan pa lang, seryoso naman ko ni mo. Thank you, babe. Basta paganda ma. Sige. Ma! Pa! Day Riza! Ni Anami! Uy! Tak! Uy! Roy, anak, gimingaw na kayo minimo dong. Imingaw na ko ninyong tanan din eh. Si Riza ma. Kuya! Ay! Mingawan ako ni mo, kuya, uy. Ma, pa, Day Riza. Si Nalin, mong uyab. Babe, si mama, papa, o ako manghod, si Day Riza. Hi, tita. Tito, Dayriza, nice to meet you. Nice to meet Nice you to too, Iha. meet you too, Iha. Kuya, dali. Na ako ipagkita di mo sa kwarto. Dali. Kalit lang, please. Ay. Ay, na. Pabuta lang yung tong duhaday kay Dugay, kay tong mahuman og tabi. Ari sa sa kusina, ha? Sige, tita.
Salamat. Asa naman is Roy, uy. Kanina naman to sila nisod sa kwarto ni Risa. Gigutom na ba ko da? Day, Nalin. Dali na. Manihapon na ta. Hain day si Roy, tita. Ay, apas kwarto ni Risa ay nakatog. Unsa? Ay, di mo ko makatog. Unsa mo nimo pagkatog? Nga taas makikagtog siya mong igsoon kanina. Sabay problema mo, Nalin. Nakabantay ko nga. Ugda kay kag tinagdan ako. Sukad ganina. Suma ni mo. Wa ka ba nga no? Sultihi ko. Tog na ko eh. Ugma, sayo tang mamalik sa syudad. Uy, sayo hagod ninyong mamalik. Karon na di ay dayon? Napamanggukoy trabahoon, tita. Aw, ikaw naman di ang naitabahoon. Ikaw na lang mulakaw. Babe, wa man sa ko'y buhaton good. Usap ko mas spend time sa kong family. Okay ra? Sige, una lang ko. Hala, oy. Nakain mo siya anak ni mo. Oday. Nakasabot man ko. Nalipay ko kay isod kaayo sa siyang pamilya pero dili pa sad maayo yung gibuhat, oy. No, istoryahin lang na siya dayo. Uy, kinahanglan nga may bawo po siya og unsay problema nimo. Nakay kun dili. Mauspan na sad na. Simbak ko ka diha. Dili ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Sorry kung mo na nagibati ni mo, babe. Nahitabo naman to. Hindi na mo sabi. Sorry. Okay na. Basta, ayaw na gitugkos ba ha? Babe! Oh, mata naman day ka. Hapit ako mga magluto. Sa'yo kayong nag-chat sa mama, eh? Nga naman? Ako ba? Kanang... Ani naman sa syudad muskwila si Riza. Ihangyo sila nga... Ani lang una si Riza mo stay na to. O nakatando na ko. Low yung sad. Oh. O, ano ko'y mahimo, anak? Salamat kaayo, Kuya Roy. The best kid kaayo ka, uy. Uy, isa pa yan, eh. Pasalamat sa ni Ate Nalin mo. Okay ra, uy. Salamat. So, Kuya, asa man akong kwarto? Anniversary na nato, ugma. Asa man ta mag-date? Siyempre. Nano ko yung na-preserve nga restaurant. Wow! Matik man. Kaswerte yun ako, eh. Of course. Yung naanak di kakapinangga o kamahal. Out na gitawin ko. Laos na lang ko sa restaurant. Excited ako sa mag-date ni Roy. Unsa namang orasa? Alas 7 naman kapin. Alas 7 nga mong sabot ni Roy pero wa paghapon siya maapot. Excuse me, ma'am. Hindi na mong order? Later na lang. Inigabot sa akong kauban.
Sige, ma'am. Salamat. Hain naman ka, Roy. Wagin ba ito nga si Roy? Mo-order na lang kung mainom na ako. O na ako mauli. Oh, nauli na lagi ka. Oh, kaya makamot to nga. Nalin, sorry. Kuan, kanang nagka-problema ni Riza, good. Gitripan siya mga lalaki sa yung pagpadong uli. Maong perti na yung hilak nga nanuwag na ko. O, wala ka makunahon na pahibawan na ako. Nalimot ko. Sorry, Nalin. Ambot lang ni mo, Roy. Wala ko makasabot ni mo. Oo, makasabot sa akong gipati. Naglain ang akong lawas. Ay, kasakaon man ko. Pagpiti o siguro na, uy, mas mabdos ka. Ha? Oh. Positive. Mabdas ko di ay ko. Masayo akong bali. Akong balitaan si Roy. O, si buti pa sabutan eh. Nalin, nasayo pa si mo nakita. Sayo? O sabi sayo pa to, nagklaro mo kayong naghawak ng buha. Gikisan ko ni Riza. Kaluod ba ninyo? Manigsuon mo? O niya mag-unay ra mo? Dili na ko igsuon si Kuya Roy. Unsa? Sinagop ra ko. Og dugay na ko nakagusto ni Kuya Roy. Og naibawsat ko nga mauna iyang na-feel para nako. Unsa? Riza, inigsuon nga akong magtanaw ni mo. Panglayas mo duha! Nalin, please. Panglayas mo! Put away the pictures until I'm blind. Grabe kasakit ang akong gibati. Mas gipili na ako nga mubuhi na lang ni Roy. Kinahibaw ko nga ikaduhar gyud ko sa iyang pamilya. O dili ko gusto makikompetensya sa iyang pamilya. Dinhi na lang kutob. O daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mo ka mga higalang kaagi ni Nalin nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit ka nakulahan, Art of Letting Go. Try to say it so. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikayan o gabos sa direksyon ni Basila Rakadas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdot sa sunod ngayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw.